O, sige, balik na anak. Yan o. Animin na tayo. Oo. Nandahan na. Balik, sige. Pag may nalaglag dito, kitang-kita. Sa video. Yan, David, dahan na, mataas yan. Oh. Kapagod. Oh. Relax lang, relax. Ayaw ko mag-relax. Oh, yung dalawa. Halo? Dibudukot. Baka magbakad. Mataas pa eh. Ilang minuto pa. Kailangan ito nagtatago sa camera eh. Camera siya eh. Casey, sige anak. Baka pat ko kinukuha. Puro likod mo. Doon ka dapat nagdugol. Para pag nalaglag ka, di ka pansin. Yan na, konti na lang. Konti na lang oh. Hindi ka na si Tetong. Ano ba? Konti na lang eh. Yan na. Tapos na. Tapos na ang hirap. Yes. Kapagod ka? Pagod? Si JB. Ay, JB, sakay ka, oh. Nasakay ka lang kalaro, AP. Ay, nalaglag ako dun. Ayun pala anak sa laro, AP eh, no? Sumakay ka din. Magpo-plow. Oh. Kukugitin ka namin.